Tagay mi, tagay mi. Ah. Okay. Tunga mi tagay mi. Gusto mo siya kung naikulitan. Ha? Asam tag pulutan na niya? Manak uy. Manaka? Manak ko. Aw, nangahungkog na takay way pulutan lagi. Kung namigi. May pulutan. Nay maadyo boy. Ah. Ang sa may Mangawat tag manok. Ay, sige. Asam ka mga manok. Pikyong, pikyong. Ay kita datos ka. Pikyong. Lendle. Lain pax. Da na rin. Inuktan. Aw, sakto kay sakto po nga man guni boy. Isa may mukuha, ikaw ako. Ito laman. Balik ka ko og naapa madla pa ba og balik ka ko muta pa ba sila? Di, ikaw may mulukot na ako. Panikuta. Nika. Sabay tao boy. Kamanga ko mata pa ba? Adto na ho. Kamanga og mata pa ba? Mata pa ba ang tanawon? Hindi na ito madungog na. Sige, sige. O, awat ka diha, kaya ang adto na ang tanan og mata pa ba? Sige, sige. Matapa sakto. Ako dyan ang iingon ni Carlos na matapa. Oh no! Uy! Uy! Matapa, boy! Ay mata. Ang manok, matapa. Uy buang ang tao. Abi ko, ang kuan manok may mata. Tao at tanawa. Nayati na, abi ko. Manok ang imong pasabot. Tao man ay. Uy, Watsa ko sa balikon. Naunsa. pagtintahan nagisugo. Ang giigdag mata pa bag tao ag manok may jagitan aw buang tawan hubog man di siguro to. Buang.